Mayong buntag na iyong tanan. Sa Ebanghelyo nga atong nadungog, atong hatagan og igo nga pagtagad, kining giingon sa atong Ginoo, buotang sulugoon, piniyalan, og dili maayong sulugoon og piniyalan. Ang pangutana, mga igsuon ko na ni Kristo, asa man ta aning dapita mopahimutang sa atong kaugalingon. Moingon ba ta nga buutan nga piniyalan, sulugoon o dili maayo nga piniyalan? Sa Ebanghelyo, nagahulagway kini unsay angay natong pagabuhaton aron atubangan sa Ginoo mahimutang angayan nga tawgon nga buotang piniyalan. Unsa may giingon sa Ebanghelyo, ang gidescribe mao nga ang usa ka maayo nga piniyalan o sulugoon nga bisan kun wadiha ang iyang agalon mohimo sa mga buluhaton nga subay sa insakto nga buluhaton aron mopatubo ug mopalambo ug mopalipang sa unsa may katungdanan nga gibilin kaniya sa iyang agalon samtang wala siya. Sa laing bahin, ang dili maayong piniyalan kantong magunahuna lamang alang sa iyang kaugalingong interes, kaayuhan ug labaw sa tanan moy midaog-daog sa iyang mga kaubang sulugoon samtang wala diha ang iyang agalon. Maigsoon ko na ni Kristo, matag usa ka nato gitawag gayud sa atong Ginoo nga iyang piniyalan. We are steward of God's creation. Ug tungod ani atong hatagan og igo nga pagtagad, giunsa man nato ang atong tagsa-tagsa kaugalingon isip piniyalan. Maigsoon ko na ni Kristo, dunay ginaingon nga kung ang usa ka tawo kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab kini sa dagkong mga butang. Apan bisan kun dili siya kasaligan sa gagmayng butang, kini kuhaon gayud gikan kaniya sa Ginoo. Maigsoon ko na ni Kristo, ang usa ka maayong piniyalan dili usab makalingkawas aning pagsulay nga ikahatag kaniya sa Ginoo. Ilabi na kung diha sa atong paghimo sa atong mga responsibilidad, naa gayud ang mga pagsulay. Naa ang mga sitwasyon na usahay mubati ta og kakapoy, usahay mubati ta og kahingawa og labaw sa tanan, moabot gayud sa punto nga ma-frustrated ta kay nagtinarong man ta. Apan luyuan ang tanan, maigsuon ko na ni Kristo, ato usab nga hinumduman nga kabahin lamang kini sa atong kinabuhi. Apan kun atong tugkaron pag-ayo, maigsuon ko na ni Kristo, ang Ginoo usab nagpahinumdom kanato nga siya mag-auban hangtod sa kahangturan. Ang pangutana, andam ba ta nga mohimo sa mga buluhaton nga gisaad o gisangon kanato sa Ginoo aron mahimutang maayong piniyalan? Siguro ang tubag moingon ta, yes. Apan kung maabot na ang sitwasyon nga sungugon ta sa sitwasyon, naagyoy tendency nga kitang tao kung dili ta hugot og pagtuo sa atong Ginoo, mawa gyud ta sa atong focus ug dag-on ta sa atong kahuyangan nga mahimutang stagnant diha sa atong paghimo sa mga angayan unta nga buluhaton. Maigsoon ko na ni Kristo, in my personal experience, isip usa ka pari sulod sa 15 ka tuig na nakasinati usab ko nga mibati og maingon ta kahingawa, mibati usab ko og kaluya, mibati usab ko og kakapoy. Apan luyo anang tanan, aho usab nga nasinati
nga naagayod kanunay ang Ginoo nga mihatag sa iyang kanunay nga pagpahinumdom kanako nga sa mga buluhaton nga bugat ako gayud nga kanunay nga mainumduman kinigingon sa tong Ginoo nga basta gani buluhaton nga iya sa Dios dili gayud kini mapakyas nganuman tungod kay maingon man ang atong Ginoo lihok tao kay ako ikaw tabangan. Mao nga matag usa kanato naagyoy responsibilidad nga gisangon kanato sa Ginoo. Ang atuan na lamang niini though makasinati ta og mga frustrations, mga kahingawa o kahadlok, but rest assured nga ang Ginoo sa kanunay mag-auban gayud kanato. Sa katapusan, mga igsuon ko rin ni Kristo, atong timbang-timbangon ang atong kaugalingon at ubangan sa Ginoo kung muangkon bata nga kita usa ka maayong piniyalan o dili. Ang tubag niini ang Dios ra mooy nasayod o kita mismo kung giunsa nato pagsunod ang Ginoo diha sa atong kinabuhi. Amen.